Hello guys, ako si Alma Silom sa Alma Joy Vlog. Kagabi pagkaaligrihan na mo. Kaya nga no, hingingon ang akong bana nga, katul ko no ijang dunggan. So, since nga dili man na siya magpalabot sa ijang dunggan, so di lang po ko magatiman sa ijang dunggan. So, mautong nahitabo to nga, among giispatan ang ijang dunggan sa cellphone. Mauto nga, na-shock pud me. Nga nga, katul ko na iyang dunggan. Ingon si Cha. Moto nga, yung ko sa anak nga, laki nga. Kanang sige kuha ang cellphone kay ato tanaw ni ijang dunggan kung unsa bay nahitabo nga katul ko na ijang dunggan. Unsa bang nahitabo guys? Ginoo, na shock me kaadyo sa ijang dunggan. Kay ang atuli di ay hingguho na para muguwa. So atong tan-awon guys kung unsay inyong reaction nga ingana kadako ang ijang atuli. Sige, watch this. Mga atleta nga murag hinugaw-ugaw kay nga pagka-train ng ilang kaulingon dali man ka budag palito budag dagan nga murag wa nay gana nga mundang mga barkaders Di doon. wala siya mga barkaders eat clean Ano imong atuli? Mana nga Tutang-tangon na. mga kining mga atleta digson kay mga lawas mga barkaders kita gana nila ka para hamis kayo mga lawas di ba o sinaw kayo gawas lang sa mga boxers kay mga bulog na mga naong ana lingon dali man ka budag budag dagan nga Sakit? wa nay gana nga mundang mga barkaders wala siya Tanawa dyan sa kuya. mga atleta ahong DVD. Bebe, ikot sa imong kamot. para hamis kayo mga lawas di ba o sinaw kayo Kadaka. My God, kadako. mga contest o kaning mga model Ayaw mo kabalaka guys, kay bisan ako dili ko professional nga hikuha sa iyang dunggan og atuli. Ako kung gi-make sure nga ang kamot ahong gi alkoholan ug ang hirpin nga akong gialalay sa pag-ipit, ako sad tong gi-alkoholan. So dili mo mabalaka nga basin hugaw to, mo daw tag ijang dunggan no. Wala naman pud to mamukulkugang adto sa ilawom. So mao to nahitabo guys nga nato kadako ang atuli sa akong bana. So salamat, thank you for watching and don't forget subscribe my channel Alma Joy Vlog. Bye bye, see you again.